Nagkananaing kasinatian ang sugatan sa pipila ka mga delegado nga mitambong sa National Youth Day ni atong miaging simana. Adunay nagkalain ang tiyan, nagluya og ang labing grabe na himong biktima sa sunog sa miaging Biyernes dito sa Silingan 2 sa Barangay Tijero. Si Chelo Valiena sa report. 183 lang ang mga delegado ang nag-host sa Santo Rosario Parish inay 197. Nagagikan sila sa Calbayog, Puerto Princesa, Novaliches o sa Redemptorist Youth Ministry. Sagad sa mga delegado, nangaluya lang tungod sa grabing kainit sa panahon. Ang usa na hospital uban kanang okay na patod pa sa POLC President. Apan alang nila ni Joaquim Mabe Aguanta, Lani Marie Cañazares, Maxim Trazao, Mary Rose Cañazares, Demi Jane Gias, Maria Jane Torion o Dana May Herale. Dili malimtan ang grabe nga kasinatian. Sila ang 7 sa siyam ka delegado nga tagalungsod sa Asturias, samtang 2 sa Bohol ang nakasugat og sunog sa miaging Biyernes sa hapon. Wala, una ato kay dito mi sa susa yang naog mi tanan. Ako'y nakabantay. Gawas man siya. Oo, kaya paluod mo ta ko niya. Nakalang, ngayon mo itong laki na ako na, di sunog day. Mipahuway sila ni adtong higayuna diyang miulbo ang sunog nga milamoy sa gipuy-an nila nga foster parents sa Silangan 2 Barangay Tijero. Gani si Torion nga taga Hetafe, Bohol, papauli una-unta sa iyang maginikanan human masayod nga nasunog ang iyang mga butang uban sa pagkaabo sa panimay sa ilang foster parents. Dito swerto. Daw lang tabi matog dito swerto. Diretso din ko contact ni Father Dagoy nga ingana nasunog na. So immediate day niya response siya. O sige padong na. Kuan, money, ID na. NYTK. Amo nang wala kay ID. Apan ang bati nilang kasinatian, nahimong blessings alang kanila tungod sa usa ka tawo nga mida kanila sa department store aron palitan sa unsa may ilang gikinahanglan. Gatagan mo pud mi og money sa cathedral sa mga priest dere. So naara. Dahil nakuha naman pud na mo among wallet so nagara mo kwarta. Since so far, wala man sila available nga napangitaan ang cathedral, so gikuan lang sila sa among guest room in which mo may saktong buhaton sa parokya. Pero ang taga-talibon, nga sa okay na gino ba tayo? Ang amo lang yun, ang kanila yung among poster parents, kay luoy kayo, kay wagin, hibilin sila. Unsa may ilang gisulob human sa sunog, gihangop nila nga usa ka panalangin gikan sa kahitasan. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.